Maayong adlaw mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Karon atong pagbasahon ang Santos nga Ebanghelyo para ugma nga adlaw, Hunyo 22, 2025. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa nakahibalo niini ang mga tawo, nangapas sila kaniya ug giabi-abi sila ni Hesus ug gisultihan niya bahin sa gingharian sa Dios ug iyang giayo ang mga masakiton kanila. Sa dihang nakasalup na ang adlaw, niduol kaniya ang 12 ka mga tinun-an ug niingon, paadtoa ang katawhan sa kasikbit nga mga kabaryuhan o kabalangayan aron makapahulay ug makapangaon kay awaaw kining dapita. Apan giingnan sila ni Hesus, hatagi ninyo sila ilang makaon. Mitubag sila, wala kami dalang pagkaon gawas lamang sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Manglakaw ba kami aron pagpalit og igong pagkaon alang niining mga tawhana? 5,000 ka mga kalalakihan ang didto niadtong higayuna. Busa mingon siya sa iyang mga tinun-an, palingkura sila tinag 50. Unya ilang gituman kini ug gipalingkod ang tanan. Unya gikuha ni Hesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Mihangad siya sa langit ug mipanalangin ug mipikas-pikas niini ug mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron bahin-bahinon kini sa mga katawhan. Og nangaon og nabusog ang tanan. Unya gitigom nila ang mga saling lugas niini nga mikabat kini og 12 ka mga bukag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong pamalandungan ang atong gibasa aron ato ikapaambit sa atong mga kaigsuonan kini nga mensahe, maayong balita gikan sa mahal nga Dios. Usa sa pinakatlawom nga tinguha sa atong kasing-kasing isip tawo mao ang pagbaton og bisan usa ka tawo nga makasulod sa atong kasing-kasing ug makailah kanato sa hingpit. Sa laing bahin, ang pinakalawom nga kaguol mao ang pagbati nga walay nakaila ug nakasabot kanato sa hingpit. Nining adlaw atong gisaulog ang dakong kapiestahan sa labing balaan nga lawas ug dugo sa Ginoo, ang balaan nga Eucharistia, ang sakramento sa panag-ambit ug kasing-kasing sa kasing-kasing nga relasyon uban sa Ginoo. Sa Santos nga Eucharistia, ang Ginoo naghisgot dili lamang sa atong tinguha nga adunay makailah kanato sa hingpit, kundili ang iyang hiniusang lawas ug dugo, hunahuna, kasing-kasing ug kalag kita mahimong iya. Sa unang pagbasa, gipanalanginan ni Abraham si Melchizedek, ang hari sa Salem
og pari sa labing halangdon nga Dios. Human siya mihalad og pan ug bino, nagrepresentar siya sa atong Ginoo isip walay katapusang pari ug tawhanong pataliwala sa Dios. Sa ikaduhang pagbasa, sa katapusang panihapon gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang mga disipulo ang iyang balaang lawas ug dugo, ug gisugo sila sa pagpadayon niini isip handumanan sa iyang pagsakripisyo sa kaugalingon ug kinabuhi. Sa maayong balita sa atong pag-ambitay, pagpikas-pikas sa pan sa atong kinabuhi, nahimo kitang buhing lawas nga naghatag og kinabuhi sa usag-usa. Sa santos nga Eucharistia, ang Ginoo kanunay nga naghulat kanato, magpaduol kita kaniya aron atong masinati ang labing lawom nga kalipay nga hingpit nga mahiusa kaniya. Amen.